Anyway, 45 anyos nga amahan gipadakop kini human gipasanging lang miamong-among sa 12 anyos nga anak nga babae dito sa siyudad Sanaga. Na-report ni June Cator. XFM Police Report. Police Report. Usa ka amahan ang gidakop sa kapulisan sa City of Naga Police Station human giakusahan nga miamong-among nining 12 anyos siyang anak nga babae alas 8:30 kagabi dito sa barangay Mainita, Siyudad Sanaga. Ang gining akusado magatubang karon og kasong kalapasan sa Article 336 sa RPC con acts of lasciviousness in relation to RA 7610 nailhan lang sa alias nga Toto nga gitaguan 45 anyos walay trabaho residente ni sa maong gadapit samtang gining biktima nga iyang nga anak nailhan sab sa alias nga Inday nga gitaguan 12 anyos o grade 6 student. Sumapa sa investigasyon sa City of Naga Police Station, nahitabo ang gining insidente alas 7:20 kagabi human miuli ang gining amahan nga gikan nga nag-inom og ilimnog makahubog. Giingong nasuko og nagbagulbol pa gining amahan o gipukpok pa sa handle sa electric fan ang paaning biktima. Human niini gisugo sa amahan ng biktima og ang iyang mga igsuon nga musud ngadto sa kwarto aron mga tulog. Apan kalit nga giingong mihigda ang gining amahan tapad sa biktima o giingong nga mi kumot-kumot ni sa iyang nga dughan ingon man siyang pribado nga parte sa lawas ining minoridad gihalukan pa ang aping ug gigunitan ng duha ka mga bukton. Gibaharan matud pa sa akusado ang gining biktima nga patyon kung mosulti kini sa hinitabo. Tungod dinhi adunay concerned citizen nga mitawag ngadto sa kapulisan aron mangayo kining tabang hinungdan nga girespondihan og gidakop kining akusado alas 8:30 sa gabi human kini positibong gitudlo sa biktima. Ang suspek gidadayon ngadto sa City of Naga Police Station alang sa hustong dokumentasyon ug disposisyon sa mga kaso samtang ang biktima gidaos sa ngadto sa Vicente Mendiola Infirmary aron mapasusi og girekomendar usab nga moagi og psychological trauma evaluation isip kabahin sa pagsang-at og kaso batog sa iyang amahan. Mga katropa, ayaw kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa kayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Cator, XFM. XFM Report. Atong oras